Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules karon pitsa 25 ning buwan sa Marso ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Solapas, kini ang inyong kaisar kabisaya Nonoy B. Ang muhatod sa hanay sa balita karong orasa. Usa ka pastor og iyang anak sa Cuba gibilanggo sa kapulisan. Gibilanggo sa kapulisan ang usa ka pastor ug ang iyang 15 anyos nga anak sa nasod sa Cuba human mahibaluan nga niapil sila sa usa ka dakong protesta. Ang nasong amahan ug anak niapil aron nga iprotesta ang nationwide shutdown ug ang fuel depletion sa nasod nga wala nahatagan og solusyon sa gobyerno. Kasamtangan nga ana sa presuhan ang anak sa pastor ug ana sa risgo nga sitwasyon tungod kay anak kini sa seryoso nga sakit. Tungod dinhi padayon nga nakigbangi ang nasong pastor sa balaod aron nga makagawas nga luwas ang iyang anak gikan sa bilangguan.